pagprotekta sa kinaiyahan, labi na sa Mount Kitanglad, nahimong sentro sa baguhay lang natapos nga 29th adlaw ta Kitanglad, nga gipahigayon sa Talakag, Bukidnon. Ano ang report ni Cyril Chavez? Hiyawan ug pagsuporta sa ilang kagrupo. Ingon ani kabibo ang mga hitabo atol sa pagdula sa Indigenous People Sports sa baguhay lang natapos nga 29th Aldaw ta Kitanglad. Ang tinuig nga selebrasyon gipahigayon karon sa Barangay Lirungan, sakop sa lungsod sa Talakag sa Bukidnon, kung asa nagkatapok-tapok na sad ang kapin 400 ka mga Kitanglad Guard volunteer kung KGV nga gikan pa sa 7 ka munisipyo ug usa ka syudad nga gapalibot sa Mount Kitanglad sa Bukidnon. Sa kahimuan, nagkadaiyang IP Sports ang ilang gibida sama sa tapilak o paglumba sa usa ka grupo gamit ang usa ka dakong daw tsinelas nga suoton sa tanang miyembro, babahupantad o ang paglumba nga adunay pas-an nga sako sa balas ug uban pang mga kalingawan. Sama karon nga natay Sport Fest nga gipagayon, pero ang kausaban ani is ang grupo na gyud ang mudaog. Kung kinsay highest point, sila ang mudaog nga naa sila trophy for the champion. Gibida dinhi ang ilang mabulokong kultura pinaagi sa padula ug gipakita sab sa LGUs ang ilang tagsa-tagsa ka mga produkto nga ginapasigarbo. Aduna sa medical mission nga gipahigayon alang sa mga KGV o mga residente sa Talakag, kung asa gatusan ang mga nakapahimulos sa libreng check-up, lakip na tambal. Nalipay ko, pero ako nga, magkasunod naman ko makakuha sa ospital, karoon kay libre man, pahimulos na. Gawa sa mga aktibidad, ang padayong pagprotekta sa Mount Kitanglad nga gikonsiderang gasa sa tibuok probinsya sa Bukidnon, ang sentro sa panagtapok. Ang tema nato pagiusa. Mo bitaw nga kung tanawon niyo sa likod, grupo gyud no, diha magiusa, magkoordinar no, diha asugod gyud kay sa paghiusa malinaw gyud og maprotektahan nato maayo kung maayo gyud ang pagsabot. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.